between diploma o disiplina. Pero sa dili pa di ako nilakbitan ha. Matod pang Ludwig Umiga. Og makasingin commission visa ka boss. 29 kanasod ang Europe nimo nga matabok-tabok by car. Mo ba? Or train and of course by plane as well. Wa gyud sabod didto panahon wa gyud sabod wa gyud sabod adto panahon mao na ako visa pag work nako sa Italy in 2006-2008 pero mura og naay kausaban karon tungod anang gubat-gubat murag gistrikto na nila just sharing 29 kanasod kana no kay kung nahibawaan kaning Europe is 44 boss i-correct ko kung sayop ko ani kay murag kaning ingon nimong 29 kanasod nga matabok-tabokan murag landlock ni by train or by car untay nindot ang lugar tang pait na nito og mga Pilipino mo adto ma-identify din ka kay tanang halos tanang European sa kanang ilahang race nga European gid sila puti man kanang mga Europeans puro may puti ug adto ka dito ug itom kay ka negro po ka Naloko na. unya og kanang giingon nilang kayo manggay ka brown Pilipino ni di ba ka nasaldi ko mo ni dakpat Wala ba ang Caucasians, puti, Amerikano, or kanang Europe. Basta nakikit asal di ko sa, di araday ka, ha? Reason no, nindot ko no kayo ng mga nasura yun. Katungog Amerika, pero Europe, wag ko katunob dito. Problema dito, ang language barrier kay ang mga German, sa mga kamao mo, magkasabot, in English, yun sila, lima ko lang tubangan, inong kang gupuhan is okay. Kain sa kayo. Nindot yung mga nadagang kayo ningon mo na si Kuan na negosyo si Congressman Edgar dito. Samtang sa laing bahin, ari ko aning giingon nga, na-insik nga, murag, abot og unsa na iyang klasihang argumento. Ako primero tanaw ha, ato nangagi mga buwan, kanis Konsel Harold Go, anak-anang gipasanginlan man to, nga siya ang iyang amahan, maoy smuggler, og mga mahalong kay sakyanan, usa na ni kang Sara Diskaya. Wa ko kasabot siyang argumento. Kabahin atong ACT de Respitos Campus nga nagtikwang sa resolusyon ata aron hatagan og katungod o authority ang mayor pagpirma og kasabutan tali sa tag-iya eskwelahan. Diin ang mga estudyante hatagan og tag 10,000 nga hinabang, actually, subsidy ako ni, di magiging scholarship, di magiging subsidy, pinamarong semester. Para in taon makapadayon sa eskwela college. Kay, o grade 12 mismo, katong kiingon ni Konsehal Alvin Arcilia, na may lain diyang mo, dawat og kito 12. Kaya ikahuman mo sport chair, may lain, 20 kilometros tong bukid nga eskwelahan, napoy, wala kas talamban, layo po kayo, 16. Kaning kang Harold Go, yang giside ka example, silang Zuckerberg, isa ng ubang mga dato sa Amerika, Elon Musk, mga drop out ko no. May man to dito sa American yor, murang napulpol ni og wa kaon ka butitin bitaw ko no. Nagkanto sila dato kay ito mga nasura o anak ng mga negosyante. O niya, maka-research sila bisag unsa ilang gusto kaya nasa na pundo kaguling sa gobyerno. Dili ko no ang diploma mo'y sukdanan sa imong kalampusan. Kung dili disiplina, mo na iyang gisayad dito sila itong mga Amerikanong mangilngig kaya. Iyang gisumpayan, o kani si Attorney Mikel, o nganong konsehal man eh. Kini si Attorney Bib Sandales, konsehal man eh. Wasa kay bawo nga si Attorney Candales o si Attorney Mikel, puro ni graduate, puro na diploma. Katong iyang ibabagan, wa pa layo pa kay tinuon nga makagulit og diploma. Loko na. Duda ko aning yan nagharol go, nakakaog butitin bito. Kung pagkalabati as iyang argumento, ay abi na kong tarong ni buwang, yabag. Pitim na bati ang argumento ni Monyor, katuo kong tarong yung kala. Kailan kas mabantang nga na imuhang mga tent dito nga na mamatay, tuwa ka. Kung naipabunyag, tuwa sa ka, kay kunuhay mangugos ka.
makasabot sa imong gisulti ganit tingali wa ni may sabti ay. Gaduda ko way sabti kay disiplina kuno ang gikinahanglan sa tao dili ang diploma. Unya kanong natandog man tong kang kuan ay. Kang Bib Sandales o kang Mikel Rama. Kaya kani sila, nakunsiya lagi ni. Ang naman to diploma sila. Ni-graduate gani ito, prelo, ni-graduate pag yun, o college of law, dahil eventually, ni-take og bar exam, nakapasar. Mo nang unod sa diploma niyo. Katong imo, mura nakakaog butitin bitokon in town yun. Ay, mura, matod pang Mike Rama. Yawa! Pawa! O yawa! Pawa! Yun na anak, imong utok. Amo tungkol sa pagkaunsaan siya. Nga, nikalit magka... O sa kuha pa, nakalit magkasuhi, wa ba ka siya? Or, basta kung ito kaino mong kape atol sa sisyon. Ba? Wa pa na ito makuha. Actually, na ako'y gi-invite unta, negosyante karon ani din pero nibuto mo itong kuhan, isyo ni Saldi ko, wa na hinoon maka, ako gi-hold ang ihang guesting dire, including sa mga konsyal, bisag kinsa mo akong interviewon, kadtong ni Butar nga, gibabaga nila ang scholarship program sa mga bata diri sa Tanaban Campus. Atong ipatas ni tanan ha, ipatas ni. Now, ang problema lang kay murag ni buto lagi to, undang sa tas, standby sa mo. Kay ari mo dire pangatarungan mo or di yung kanimo mo are, pwede mo na kong ipon patch interview. Pero tumaga sa kini kong pangutana unsa may kalambigitan na nang unsay kalambigitan ang mga ngilngi kay sa Amerika nga dato nga matud pa nimo disiplina og diploma. Mas kang hanggawag ing kasag utok ni Monyor. Ako kasabot, yarod go, di pasabtan ang iyang utok. Ambot nga driver to San Tomas. Basig na week tanto atong kilid ni Tomas mo tingay hinungdan. Anausab ang dagan sang utok. Pero ato ni nga taga-agigayon ha kay humana man tos Kunsel Alvin Arcelia. Ato taga-agigayon nganong wa ni supak sila. Gani napoy humana man to nato na interview ang pabor ni Digong katong grupo sa Maisog ang ubang ganito talawan man kuno. Si Attorney Vic Rodriguez ako pong schedule si kanhi Senador Antonio Trillanes IV tungod kay doon na sa invitation sa House Committee on Justice aning iyang giingon nga na Vancouver ni Digong tungod anang binilyon ko ng deposit. Siya mo sunod testigo sa Pizza 22 manang akong schedule na itong interview dire. Phone patch lang si Sunny Alvarez. Sunny Trillanes. Pero kinintanan patas-patason rin o katong pro-Digong na. Ang anti-Digong coming. Bahala mo rin kung saan yung pagsabot. Asay pabor. Pero og ako ini pasurtiyon ka na duha way mapili. Pagkangil aragin po nagaba lang. Samot katong daghang ikpatek mo plan B. Ano na? Mura mo ito. Di ba katong anak ni El Chapo dito Mexico, no? Ba?